Okay. Ang kasaysayan sa katubsanan o kung makagugol ako tingali pipila ka minuto aron isulti kanimo ang bahin sa tagsulat. Ako adunay pribilehiyo nga mahimong usa pastor nga giban sa iubos ni ini nga tagsulat. Siya karon apan dihang magsugod siya sa iyang ministeryo sa ulahing bahin sa 1950s, nagsugod siya ay si AC Batan ong pastor o nagsugod o simbahan. O siya nagwali tungod sa dugo ni Heso Kristo o adunay o sa kabatan ong isudyante, sa pisika nga naglingko dito sa luyo. O gikros niya ang iyang bukton o naminaw. Og sa pagkatapos sa serbisyo, miduol siya kaniya og nangutana kaniya nga ang pastor ikaw nagwali may tungod sa dugo ni Jesus na pinagi sa dugo ni Kristo ang ato mga sala gipasaylo o kita makaadto sa langit o kita mapanalanginan. Nengon siya og oo o ang isudyante mingon saya, mingon nga ipakita kanako kanang dugo nga akong Uh, dugo nga akong tuuhan. Sesos dili gani kuryan dili siya sa atong edad. Wala kitay bisan unsa nga pagsubay kaniya. Kay baluka, wala siya'y lugnganan, og ako sa unsa nga basihan, mingon nga ang iyang dugo magkapasaylo sa atong mga sala. Kasamok dili ba? Sa lingjing kaayo. Busa iyang gipatinaw gikan sa Biblia ang naningkamot siya sa paghimog pagtuon sa Biblia apan kining tawhana kining batanong lalaki determinado nga dili mo tuo nagampo siya sa Dios Dios ko dili nako maluwas ang kalag sa batanong lalaki dili nako matawag ang akong kaugalingon nga tinuod nga pastor dili ko makaingon nga makasangi ko sa Biblia sa hustong paagi. Busa, nakahukom siya nga magimpaki impaki o musaka sa ikaduhang kinatas ang taluktok sa Korea, sa South Korea. O nakakita siya o kusaka lang o dito o mingon siya, Dios, magbasa ako sa Biblia hangtod nga hatagan mo ako o tinuod nga pagsabot kung kinsa si Jesus. Magbasa ko sa Biblia o magampo. Og dito walay kurinti, Og naay snow gikan sa tunga sa tuig, Naay snow kay sa taas sa kabukiran, Og busa may pabilin siya dito, Og nakapabilin dito tulok ka tuig, ka kabulan, Og pito ka adlaw. Og siya may ingon sa, sa maadlaw, Sa diha ang adlaw musubang, Siya nagbasa sa Biblia, Sa pagkagabiis, Sa diyang misalop ng na adlaw, Nagampo siya, Pagkauman sa iyang pagkanaog, nagsugod na usab siya sa pagministeryo o nagsugod ang pagtubo sa simbahan tungod sa pagtutok sa Biblia o pipila tuig sa wala pa siya muadto sa langit. Ang pito tuig nagsugod siya sa pagbutang ini sa mga purma sa mga libro o kanamaw ang mga libro nga iyang dosi kalibro sa seryi. Unsi migawas og gibiyaan niya ang iyang katapusang script sa wala pa siya mupaingon sa langit. Sa English koto sa book 5 og mugawas na ang book 6 karong tuiga. Daiga ang ginoo mga panahon o mga mao ang iyang tibok na ministeryo, mao ang may tungod sa pagbasa sa Biblia. Ang tubag anaadin ni, dili ni mo siya, mingon nga dili ko kinanglan ang usa kamatang sa pagdaya pagpadayag sa Dios nga nagpakita kanako og usa ka damgo mahimo na kong ablihan ang Biblia o anaa kini og ang pagpadayag ni ana ni ining libroha mao nga siya ang nagtudlo kanako sa kasaysayan sa katubsanan unsa ang tinuod nga kasaysayan sa katubsanan og diin si Jesus anaas Biblia matag kapitulo busa ang kasaysayan sa katubsanan nagsugod sa tanaman sa Eden o ang Dios nagtukod o nakig, nakigsaad sa tao, nakigsaad nga dapit og nakigsaad sa panahon. Ang nakigsaad sa pagsabot, pagsabot nga niya nga siya adunay katuyuan, may rason kung na naagituga niya ang tao. Adunay rason nga nung gibutang niya siya sa dapit sa gitawag og tanaman sa Eden. O panahuna panahon na unong kaadlaw sa paglaglag o ang ikapitong adlaw sa ipapahulay ni anang panahon na nga gingharian, gingharian, sa panahon og mao ang tao mao si Adan nga nagbutang sa tanaman sa Eden o ka na mga panahon gitawag nga adlaw nga ipapahulay nga walay katapusan nga ipapahulay nga ang panalangin sa kahangturan sa Dios aron makita nato ang aspeto sa wanang sa aspeto sa relasyon o ang aspeto sa oras sa tanang panalangin nga husto nga ikaw ug ako makadawat ni ining tulo ka mga panalangin ang mga panalangin sa Dios diha sa atong relasyon uban kaniya makadawat ni ining tutulo ka mga panalangin ang mga panalangin sa Diyos sa atong relasyon uban kaniya, ang mga panalangin sa Diyos sa atong panahon, og ang mga panalangin sa Diyos sa atong luna diin kita nagpuyo, atong simbahan, atong panimalay, atong eskwelahan. Busa, apan og ang adan mao nga magsisimba sa pinulungan sa daang tugon, og ang ipapahulay ang panahon maukadto ang kahimtang sa pagsimba o kini maong usa kalarawan o glandong sa unsa unsa ang langit kinanglan nga sama puno ang langit sa mga magsisimba ang langit mismo sama sa templo o ang panahon sa langit ang walay katapusang panahon mo ang kahimtang sa pagsimba o ako nagampo o nagtuo nga imong masinati ang pipila ni ana din ni sa tungling bible school din din ang amin din he. Nagpasabot ba ka na nga dili ka mo Din he mismo naglingkod si din o kung unsa ang gisugo o gibutang sa Dios nga hinungdan sa katuyuan o hinungdan nga gibutang sa Dios si Adan. Sa tanaman nga iyang gipatinaw sa Hinesis Kapitulo 2, versikulo 15, basaw, basaw na ang unang Hinesis Kapitulo 2, versikulo 15. Pagkauman gibutang sa Dios ang tao sa tanaman sa Eden, kini nag-ingon o niya ang ginoong Dios mikuha sa tao o gibutang siya ngadto sa tanaman sa Eden, aron sa pagtikad ni ini o sa pagbantay ni ini. Duha kabutang ang katuyuan mao ang pag-ugmad ni ini o pagtipig ni ini. Karon kini nga kultibado na hinumdom ka ba sa tanaman? sa Eden, si Adan wala gayod kinanglan nga mag-uma, di ba? Pagkahuman sa pagkahulog nga gisugo siya sa Dios, kinanglan nimo paliton ang, sa, ang singot sa imong agtang. Pinaagi sa paghago sa imong mga kamot, makakaon ka sa abog sa yuta, apan sa dili pa uh, mahu, nah, mahulog, makakaon na lang siya sa mga prutas. Makaon na siya sa mga gitagana sa Dios sa tanaman. Sa dini ang pulong pagugma dili kinahanglan nga paghago og paguma. Unsa man ay ang pasabot ani? Kana nga pulong cultivate moy uh sa Hebruhanon, Kini nagpasabot sa pagtrabaho, kini pagsabot sa pagsimba og pag-alagad. Busa unsa man ang sa Levitiko, sa mga pagpahulagway kung unsa ang buluwaton sa mga pari og sa mga libita sa templo sa Dios? Kini nga pulong kanunay nga makita ang pari mao ang alagad sa Dios sa templo kana nga pulong mao si Abad o ang mao ang hubad. O kana ang pagalagad sa templo pagalagad uban sa katuyuan sa pagimaya sa Dios pagalagad uban sa katuyuan sa pag pagula pag nga buhat pag pagula alang sa mga tao unsa ang kalinaw alang sa pagbuhat nga gitawag nga usa ka lawas og sa mga atong termino pagsimba, pagsimba sa Dios iyang katuyuan, uh, katuyuan sa tanaman sa Eden mao nga uh, sa Dios o pagsimba kaniya, pagalagad kaniya o sa ulahi nga gibuhat ni Jesus sa cross mao gayod kini ang wala matuman ni Adan nga gibuhat ni Jesus ang ikaduhang Adan o ang pagtipig ni ini Amar itago kini kay Shamar o kana nga pulong usab nagpadayon sa pagpakita nga amay kalabutan sa kung unsa ang kinahanglan buhaton sa mga pari sa templo kinahanglan nga ilang bantayan ang pagkabalaan sa templo o sa tabernakulo apan ingong resulta sa pagkadili masinugtanon sa tao o sa unsang paagi siya misupak iyang disalikway ang pulong sa Dios ang Dios mihatag kaniya sa pulong ayaw pagkaon gikan sa kahoy sa pagkaibalo sa maayo ug sa dautan apan sa ulay ang pulong sa bitin miabot kaniya ngadto kanilang lalaki ug babay ug miingon okay ra makakaon kamo dili kamo mamatay sa ato pa mao kadto ang mga pulong sa bitin asa ang ilang gipili sa Ginoo Pagbalik sa Hinesis Kapitulo 2, Versikulo City, dini nagingon unya giomol sa Ginoo sa uh, Ginoong Dios ang tao sa abugikan sa yuta ug gihoypan sa eng ilong ang gininhawa sa kinabuhi og na, ang tao na himong buhing binuhat usa ka pagulagway kung kinsa si Adan o kung unsa si Adan pagkahuman siya gilalang sa Dios gibuhat siya giomol siya gikan sa abog sa yuta o nga abog nagtumong sa walay katapos kapuslanan walay bili nga kinabuhi ang Dios miginhawa sa gininhawa sa kinabuhi kang kansang gininhawa kini gininhawa sa Dios di ba o kana nga gininhawa sa Dios giulagway nga gininhawa sa kinabuhi duha ka aspeto ni ining gininhawa o kinabuhi o kini gininawa ang pulo nga gininawa sa Hebruanon mo ang nishama nga nagpasabot nga espiritu o hangin mao kung unsang ang gininawa sa Dios sa iya mga buho sa ilong o ilang gituuhan sa karaan sa Nier Est ang kinabuhi na asa buho sa ilong busa diin ang kinabuhi kinahanglan nga magpabilin ang Dios Miginawas ang gininawas sa kinabuhi ang iyang espiritu sa kinabuhi o unya sa ulay, si Jesus miyabot o nagingon sa Juan Kapitulo 6, versikulo o, 6 o uh, versikulo uh, 63, siya miingon, ang espiritu mawang naghatag o kinabuhi, ang unod walay kapuslanan. Ang mga pulong akong gisulat kaninyo espiritu o kinabuhi. Dua ka aspeto espiritu o kinabuhi. Si Jesus ang pulong nga akong gisulti kanimo, ang iyang pulong naglangkob sa espiritu o kinabuhi. O busa ang nadawat ni Adan mahimong hubaron ngadto sa pulong sa Dios, diha kaniya og naghimo kaniya nga usa ka buhi nga binuhat sa bisan sa bag tugon sa mga buhat kapitulo 10 bersikulo 44 hinumdumi nga si Pedro gitawag sa pagadto sa balay ni Cornelio ug siya nagtudlo og katong kinsang gitugot ako pagpakli ni ana nga tudling mga buhat kapitulo 10 bersikulo 44 samtang si Pedro nagsulti pa ni ini ang mga pulong ang balaang espiritu nahulog sa tanan nga nagdawat sa pulong sa Dios miani si Jesus, tuguti ako nga mag rewind o gamay mubalik nadawat ni Adan ang pulong sa Dios nga mga ang espiritu o kinabuhi sa Dios Anaa niya kanang samtang dito siya sa tanaman sa Eden apan sa diyang mikuha siya og mikaon sa bunga sa kahibalo sa mayog sa dautan aduna siya sa diyang iyang gipasundayag ka na iyang gisalikway ang pulong sa Dios gitawag kana na nga pag, pagsuway iyang gisalikway ang pulong sa Dios busa kanang gininhawa sa kinabuhi nga diha kaniya gisalikway og ang mga pulong ni Satanas nagmando kaniya hinungdan nga ang iya mga bukton og mga kamot og iyang mga baba nagsugod sa paglihok sumala ni anak. Mikaon siya og unsang gisulti sa Dios. Ang Dios nagingon, "Ang Dios mingon, tungod kay ikaw mikaon, tungod kay ikaw mati sa babay ug mikaon sa bunga nga nagpasabot tungod kay ikaw nagsalikway sa akong pulong ug mibuhat sa unsay akong gisulti kanimo nga dili buhaton." Ikaw mobalik hinumdumi din ni sa Henesis kapitulo 2 versikulo 7, nga nag-ingon, gikan sa abog sa yuta, gibuhat niya ang tao o gihoy pa niya sa iyang mga ilong, ang gininawa sa kinabuhi, kinsay maayo sa math din he. Ang pagkinabuhi nga walay gininawa sa kinabuhi, katumba sa abog. Vers, versikulo 19. Pinaagi sa singot sa imong naong, magakaon ka upan pan, ang Dios nakigsulti kang adan din eh. Hangtod nga mubalik ka sa yuta, kay gikan ining gikuha ka, kay abog ka og sa abog ka mubalik sa physical kini tinuod sa dihang kita mamatay ug kita madunot kita mahimong abog apan dili lamang siya nagsulsi sa physical sa espirituhanon nga paagi mibalik ka sa abog busa unsa ang iyang gisulti kinahanglan nimo pag usab ang gininawa sa kinabuhi kinahanglan nimo kana nga gininawa sa kinabuhi pag usab ikaw walay sulod ni ana nga kinabuhi og unya misultis siya sa bitin tungod kay gibuhat mo kini tinunglo ikaw labaw pa kay sa tanan nga mga baka uh, mga baka og labaw pa kay sa tanan mga mananap sa katapatagan sa imong tiyan ikaw muadto og abog ikaw mukaon sa tanan mga adlaw sa imong kinabuhi ang mga bitin ba mukaon og abog kini dili lamang literal kini nagsulti sa espirituhanon kitang nga nawat-an sa gininhawa sa kinabuhi na himong abog nga maoy pagkaon sa bitin ang bitin mukaon og gabog, busa kon dili kita gustong kanon sa bitin hinumdumi sa pinadayag ang dakong pulang dragon nga gitawag og bitin sa karaan na ningkamot sa paglamoy sa anak sa mga tao ang bitin na kamot sa paglamoy sa katawan sa Dios apan kung magpabilin kita nga abog kanon kita sa bitin kinahanglan nato kana nga pagdugang Og kinsay nagdala ni anang gininawa sa kinabuhi kanang gininawa sa kinabuhi si mingon mo ang pulong mo ang kinahanglan natong dawaton kining uh, pulong og sesos nagpadayon sa pagsulti sa 1 kapitulo 16, Bersikulo 12, siya nagingon, ingon Ako adunay dagan pa ng mga butang, nga isulti kanimo kini usa ka magtiayon nga mga na magtiayon nga mga adlaw sa wala pa ang paglansang sa cross na ibalan ba nimo kini Sesus si Jesus mingon dagan pa akong isulti kanimo apan dili nimo kini maagwanta karon ug onya mingon siya apan kun siya ang espiritu sa kamatuuran. Muabot hinumdumi ang espiritu sa kinabuhi di ba Muabot ang espiritu sa kamaturan musulti siya og ipadayag niya kanimo ang umaabot bo sa dawata ang espiritu santo masabta nimo ang pulong nga akong gisulayan isulti kanimo sa Jesus nagingon og sa diyang atong madawat kana nga pulong atong madawat ang balaang espiritu Og si Jesus namatay sa cross, og siya nabanaw, og guman siya mabanaw, siya miadto sa mga tinunan, versikulo 20 sa Juan, kapitulo 20. Og sa diha nga siya misulti ni ini, iyang gipakita, ganila ang iyang mga kamot, og ang iyang kilid. Ang mga tinunan unya nangalipay sa diha nga sila nakakita sa ginoo, busa. Busak May anis siya ning yuta aron sa pagginhawa sa gininawa aron kita dili magpabilin nga abog. Tungod sa pagkadili masinugtanon sa tao, kini nga bungkag ang bali sa tao mawala sama sa anak sama masukihon. Ang dapit ang balaang dapit na ang panahon ang walay katapusan nga panahon nga gipanalangin sa Dios kanato mahimong temporal temporaryo. Og gisi presulta ang pagsimba na bungkag ang atong kinabuhi dili pagsimba isip presulta sa pagkahulog ang Dios nagingon nga ang gugma sa Dios siya nagtugot kanato nga masayop tungod kay kita dili iyang mga robot naibal animo naibal an ba nimo kung unsa ang maitabo sa atong mga anak kung kontrolahon sa mga gi, uh, ginikanan ang tanan ilang na og buhaton unsay may tabo kanila among nakatunan kamong mga ginikanan tingali adunay pipila ka pagsabot sa edukasyon sa bata o kamo nga naa sa edukasyon dili nimo makontrol ang tanan nga ilang nga ilang gihunahuna o ilang gibuhat ubos sa sa proteksyon Giatiman ko ikaw, gihigugma ko ikaw og busa kinahanglan kang mamati kanako na ibalan ko kung unsa ang maayo alang kanimo o kung unsa ang dili maayo alang kanimo. Dili, uh, dili nimo diktahan ang tanan. Ang bata mudako nga psychotic, dili sila mga robot. Kinahanglan natong itudlo kanila ang mga mit, miti parihas nga butang sa Diyos. Daghan mga tao ang nangutana ng anong wala maningkamot sa pagkaon sa bunga sa kahoy sa kinabuhi o sa kahoy sa kaibalo sa maayo o sa dautan. O labing minus na gihatag sila o sa kakurat kakilat o butang uh, makapugong kanila apan ang Dios gugma, gitahod, gayod kita sa Dios ingong individual nga binuhat sa Dios og sa dihang iyang makaplagan ang matuod nga magsisimba siya maghimog pakigsaad uban kaniya og sa dihang ang asya mahimo, usaka siya mahimo og maghimo usa ka siya motugot kaniya sa paghimog usa ka luna usa ka templo diin ang Dios makikita kaniya makiguban kaniya og magtukod. pag usab ni anang relasyon nga nawala sa tanaman sa Eden Busa ang magsisimba iyang nakaplagan si Noe, usa nga walay ikasaway sa iyang panahon, kinsa sa dihang ang tanan dautan o makasasala si Noe, nangita sa kabubuton sa Dios, napulo ka kaliwatan. Sa ulahin si Abraham, Isaac o Jacob iyang nakaplagan, pinaagi kanila ang Israel na purma nga nasod sa Israel, og sa ulahi sa panahon sa hari sa haring si haring David mao'y usa ka tinuod nga magsisimba og uban kanila ang Dios nagtukod og mga pakigsaad ang pakigsaad sa mga buhat uban kang Adan ang pakigsaad sa nuhay nuahik nga pakigsaad Ang Abrahamic nga pakigsaad, ang Sinaitic nga pakigsaad, na usab ang nga pakigsaad, Og dibidi kong pakigsaad. Ang Dios nagimo og pakigsaad, ang pakigsaad mao ang kasiguruhan sa Dios. Ipadala ko ang misiyas iuli ko nimo. Tubson ko ikaw og aron kana may tabo. Ang Dios nagingon buhatak kini og mao nga ang Dios nagsulti sa matag usa kanato sa pagtukod sa simbahan dili lamang sa pisikal nga pagtukod sa simbahan apan sa espirituhanon pinaagi sa pagtukod sa simbahan pagtukod sa usa ka komunidad sa pagtuo pagtukod sa imong kaugalingon bu sa uh, sa para kang adan giomol sa dios ang tanaman sa eden apan nahulog siya kang na, nahulog siya kang noye ang dios mingon nga buhata ang arka ang arka sa ama sa templo tungod kay diha sa arka imong nakaplagan ang buhat sa Dios pinaagi sa arka giluwa sa Dios ang mga tao nga misulod ang arka sama sa simbahan si Hesus miingon ang pag-abot sa anak sa tao ang pagbalik sa atong Ginoong Hesus may sama sa mga adlaw ni Noe og sa ingon kadtong gusto nga maluwas kinahanglan nga magtukod sa arka ug musulod sa arka ug mao kana ang arka na himong sentro kadtong musulod na luwas busa gibuhat niya ang buhat sa kaluwasan pinaagi sa arka kadtong wala musulod gikuha man gihukman man gihukman busa sa samtang Samtang samang higayon iyang gihimo ang buluaton sa pagukom pinaagi sa arka. Mao kana ang gibuhat ni Abraham, Isaac o Jacob ang Dios nagtukod ni ining pamilihanong nasod nga simbahan o templo o kana nga titulo mo ang Bethel tungod kay si Jacob na kaamgo bisan asa siya mo ato ang Dios uh, ang Dios nagingon nga ako ka ni mo uban kanimo o kung asa ang Dios mao ang balay sa Dios o sa tibok kamingawan pinaagi ni Moses ngadto sa mga Israelita Gisugo sa Dios ang tabernakulo nga tukuron og kana mao sa ka prototype sa templo nga giandam ni Haring David sa ulahi og gitukod ni Haring Solomon sa Jerusalem og unya moabot ang panahon ni Jesus. Si Jesus nagsaad kanato sa bagong ong pakigsaad og naghimo og panahon sa ang templo nagbarog sa Jerusalem nga gitawag uh, templo ni Herodes. Kini mo ang templo ni Surubabel nga giayo o giayo o giayo ni Haring Herodes, Haring Herodes usa ka sa pagtukod o gusto niya nga pipila mga Brony point gikan sa mga Israelita mao ang iyang gihimo kining templo nga usa ka labing matahom nga building ni atong panahon. Gikan sa layo kini sama sa usa kamutya nga nadanag sa ilawom sa, Saadlaw, pag, sa pagsalo. Sa apan si unsa ang gibuhat ni Jesus sa pagsugod niya sa iyang ministeryo. Biato siya sa templo, mingon siya, gub-a ah, ang templo, nga naman, wala kinigigamit alang sa hustong katuyuan. Ang templo mo sa kadapit nga mag-abi-abi sa presensya sa Ginoo apan si Jesus mit sulod og walay nakaila kini usa ka dapit diin kinahanglan nga magsaulog ug magabi-abi sa pag-abot sa misiyas. Misulod siya sa walay pagkahibalo nga nagpakapuliki sila sa pag pagbaylo ay o kwarta. Nagkapuliki sa ilang dun, dunot ng mga paagi. Busa si Jesus Mingon, gupa kini nga templo kini wala magsilbi sa iyang katuyuan pabangunon ko kini nga pag-usab sulod sa tulok adlaw og sa ulay naamguhan sa mga tinunan nga maodi ay ang iyang lawas nga iyang gipasabot 1 kapitulo 2 Versikulo 19 hangtod 22 og 21 apan iyang gisulti maong templo sa iyang lawas Og busa dilik kini templo ni Herodes ang tinoon nga templo mo ang lawas ni Jesus. Og sa pinadayag siya pinadayag siya nagsaad kanato alang kanato nga nagpadayon sa pagsunod og pagtuman sa pulong sa Dios gihatag niya kanato ang bagong langit ug ang bagong yuta ang bagong Jerusalem o ang bersikulo nag nagingon og nakita ko ang balaang siyudad, ang bagong Jerusalem, nga nanaugikan sa langit sa Dios, nga nagandam ingon sa usa ka pangsaunon, nga gidayandayanan alang sa iyang bana, o busa sa katapusan alang kanato adunay bagong Jerusalem, ang mga santos sa katapusang panahon katumanan sa pakigsaad, mao kini ang pasukaranan Uh, sa kasaysayan nga gi nga gusto og sumaris sa kasaysayan sa pagtubos ikaw og ako kabahin gihapon ini kasaysayan ako nagampo sa man ini mga ngalan nga gilakip diha ni ana nga kahon kamo makahimo sa pagsulat sa ngalan diha hinaot nga isulat sa Dios ang imo ngalan ining libro sa kinabuhi busa ang nag, nag Dugtong sa atong nakita ang nagdugtong ini niining Adan, Noah, Abraham, Israelite, Moses, David, og Jesus og kanato ang nagdugtong kanila mao ang genealogy or mga kaliwatan. Ayaw kahadlok sa mga kaliwatan tungod kay naibal kung adunay dagang mga litrato nga gusto nimo ipadala sa imong mong higala unsa ang imong buhaton. Ang genealogy o saka zip compress nga paagi sa pagsabot sa tibok kasaysayan busa mahimo natong mat Mabatunan ang tibok kasaysayan sa pagtubos pinaagi sa kaliwatan ining tulok adlaw busa ang kaliwatan kinahanglan nga magpasalamat kita sa mga kaliwatan tungod kay kini magpakita kung unsa ang ginabuhat sa Dios sa mubo nga panahon busa ang importansya sa mga kaliwatan kini magsubay sa binhi nga sa Dios maingon nga ang Dios ipadala kanimo ang binhi O sa unsang paagi mo abot ang binhi mao kana ang gisulti kanato sa mga kaliwatan Gipakita nila kanato kung giunsa ang mga henerasyon gidugtong sa usang kapakigsaan sa Dios o dili sa kaliwatan sa tao o imong maamguhan ang genealogy sa Genesis kapitulo 5 vers kapitulo 5 kini usa ka kaliwatan gikan kang Adan hangtod kang Noah o onya sa Genesis kapitulo 11 uh, Genesis Kapitulo 5 mao ang atong adtuan ang pagtuon og mga gikan kang Noah hangtod kang Abraham og unya ang Mateo kapitulo 1 mo ang genealogy gikan kang Hesus ngana kanimo makakuha ka og usa ka timaan nga kini dili usa ka biological genealogy kinahanglan kini usa ka kaliwatan nga nagbalik-balik gitawag kini nga ascending genealogy ascending order nagsugod kini gikan kang Hesus og nagsubay balik og unya sa katapusan kini nag-ingon gikan Hesus eh ngadto kang Adan og wala kini muhunong kang Adan kini nag-ingon nga si Hesus og dayon ngadto kang Adan og dayon anak sa Dios kini nagingon busa kini genealogy sa pagtuo nagsugod kini gikan sa uh, ab, uh, Abel o hangtod kanato Hebreohanon kapitulo 11 busa bahin kita niini nga talaan sa kagikanan